Dari dia yang bisya kan ni mo. Oh no. Ano siya? Ay. Imbet ta birthday na. Antil mo. Kina agi bay nakita mi dito sa plaza bitaw. Tabog mi, nagbangga mi. Apit mi nagahalo ko yung anak mo. Apit mi nagahalo. Imbet ta nga na. Agay! Nagkita mi ato kay naka. Pato na ko kay nakadawon ko sa kupis mi, kupis bitaw. Ulen, upada duwan lagi ang duwa lagi. Nalabi kasundan ba, litsun manok, o karne, nay tinapa. Mga Japon ba, di na mawala ba eh. Oh no, shit. Pura magkandi ka paminaw sa akong istorya eh. Uy, mawala. Paminaw, maglukot. Paminaw ka sa ako ha? Oh no. Pura magkaguli ka paminaw ha? Sila ni Ponday, sila Cookie Drive. Kita ka? Oh no. Paminaw eh, klaro. Kahit na lang ko ha, bantay ka lang. Ano isa day? Amoy, ano mo diri? Igimbay ko birthday at hindi na no. At ka na, birthday sa anak may tabong may gabi. Itanang niya. Berito na no. Paris, kuan na rin mga inasal na na. Kapon, yun na, Jollibee wa, Jollibee. Kanaka pa na to. Wala akong kami no. Ay isa day. Oh no. Ano ni isa? Uy, uban ka dili. Oh shit, not good. Bay, ta. Uy. Ano mo? Uy. Oh no. Ah. Kuan sa imo. May man mo kay wala man may mga problema. Ako dagan gigutik. Ako niya. Patay ko ano niya ba?